gipatrabaho ta, gisuhulan ta. Ang atong agalon mao ang atong Ginoo. Kita mga igsoon ang ihang ulipon. Pero di basta-basta ang ulipon kay mga ulipon tang mga pinalit. Praise the Lord. Ulipon ka nga gipalit. Dahil kitagaan ka, gingon diri, kinsa man di ay ang matinumanon o maalamon nga ulipon nga gitugyanan sa agalon sa iyang panimalay na maghatag nila kalanon sa gitudlo nga panahon. Ibutan ko sa iglesia lokal, kinsa may naay gitaga gitugyanan, labing siguro ay nung gitapa nga ansyano. Di ba? Mga ansyano o mga nangakong mga igsoon diha sa iglesia lokal. Pero sa mandiri, maghatag nila kalanon sa gitudlo nga panahon. Sama sa ginikanan. Akay pamilya, diba? Kaapuhan sa ginikanan. Ingnon na to sa asawa, diha sa panimalay nga magluto para ipakaon sa ihang sakop sa pamilya o sa ihang panimalay. So, ini kabung